Salmo 78, versikulo 4 ngadto sa 8. Dili nato ililong sa atong mga anak kundi atong isugilon sa sunod nga kaliwatan ang gahom sa Ginoo ug ang katingalahan niyang buhat. Gihatagan niyag mga balaod ang katawan sa Israel ug gihatagan niyag kasuguan ang mga kaliwat ni Jacob. Gisugo niya ang atong mga katigulangan sa pagtudlo niini ngadto sa ilang mga anak aron makakat-on niini ang sunod nga kaliwatan ug tudloan usab nila ang ilang mga anak. Niining paagiha mosalig sila sa Dios ug dili malimot sa ilang nabuhat kundi magmatinumanon kanunay sa iyang mga sugo. Sa 8, dili siya angay manig-ingon sa ilang katigulangan nga nagmasupilon og sukihan nga mga tawo nga dili lig-on og pagsalig sa Dios ug wala matinumanon ini kaniya. Salamat ani nga pulong sa Ginoo. Tama ra jud di ay no mga igsuon nga ato ang tudloan ang atong mga anak, mga minahal sa kinabuhi, mga paryente no. Kay ani nga paagiha makakat-on gyud sila og may patik sa ilang kasing-kasing ang pulong sa Ginoo ug mausad ang tuyo sa Ginoo no. Mao iyang pagtudlo nato nga atong isulti gid ni adto sa atong mga anak. Kana gyung ato ang pagtuog pagsalig sa atong buhi nga Dios no. Nga nituog ni dawat kita sa Dios kay Hesukristo isip Dios ug manluluwas sa atong kinabuhi. Kana jud ang pinaka-importante ug tudloan nato sila nga magmangayog pasaylo sa Ginoo ug magkinabuhi nga makalipay sa Ginoo. Bisan sa atong pagsimba ato silang dad-on kay kana dako siya kahimuan nga maghinay-hina mahitisok sa ilang kasing-kasing ang pagsimba nga tinuoray sa atong buhi nga Dios ug tudloan sad naton sila nga magdayeg sa atong buhi nga Dios kanang panahon sa praise and worship no, pagsimba ato silang tudloan nga mantindog, mukanta, mupakpak para sa Ginoo, dili lang kay magdula no, kanang mga edad-edara ng mga nanay mga buot-buot nga mga bata. O padayon nato sila nga mamahon sa kinabuhing Dios no. Kita usab nga mga ginikanan ug mga magulang sa ilaha unta kanunay ang Dios magpanalangin nato nga mahimutang panalangin sa ilaha ug magkinabuhi sila nga makalipay sa Ginoo. God bless o padayon na gid ta sa Ginoo kay ug mapuhon magatubang ta sa Ginoo ug magkita ta didto sa langit. God bless.